picture na ako na buisit. Ya wala, kausam kong luy-luy bay. Barang siguro na. Bung bung bang bung bung, sợi sợi rôm thì là bao sarong, vắng vang về chu bát thao khăn, bắt tay so mà rơi có bông, trăng đẹp đè rử trăng đẹp mông, mơ mốc ai rủ mũi trong. Basta man ka. Okay lang job. Kaya mas ano ka na ito? Kung nang simana ra, si gas ng kwarta lagi, hurot dayon, ikagabrod, hurot mo kwarta. Manusa naman eh. Ano ba niya sa gasto ng kwarta dahil? Larin kay na potong mga barkada ay. Manusa, sabi ko gusto mo itong Mumbai, kamay ra kang biro pa iton. No? Sa kabaso, buhay tagay. Yun mo ba? Ana. Ano mo? Lingo-lingo ra? Bisa pagtingal, limong isaga. Biro ay, di mo na. Nipis na istorya. Ano yung damag siya itong babe? Nah, sa may pirata na ito. Sing. Amang-amang na, tingok na yatay. Amang ka? Istorya daw. Murum kag itoy. So dira na, bisig na amang diday na. Na, ambot nang sumbataan na ka okay pa nitong lagi mana. Mura mag itoy na lang busog gite. Ano nga? Oh, amang na ba? Tay, Sige lang, basig. Tanto sa taluloy ron, patambala na ito ni bataan eh. unsa di ka? Inom na pug ka? Igit ni bataan eh, pala ino. Tinawar ako nung naongong. Tara, pangitaw to sa Tungog. taluloy. Tara, pangitaw na to kay patambala. Ano sa taluloy? Oh, ano saan mo kami dito? Si magsamin. Ano sa may si Nico George? Ano sa mga? Ay, wala pa nakita niyo na ubag-ubag ang mga bay. Wala man. Wala man. Aray, sugod nagkatol bay. Ha? Sugod nagkatol. Waman ang hubag imong nong. Kasagaran ako makuha na Man. katol ni George, lubot naman. Si Buni ba? Wa man sa naong. Tagsara siguro na yung anak ko. Delikado na ko bay. Ano naman? Ano sanday ka day? Kita na ko si Loy-Loy dito kanina. Ano dahil? Matay po na binuang ng akong picture yan na man sa kandila bay. Na, Tay, delikado na migin ko. parang na siguro ka. Barang no. Delikado. Parang na, bay. Kasi rugi kalintura to, basing unang-unaon lang ka ba? Di po nato tumatawag nga kuan bay. Basig gilumay ka. Mo gani pod. May nag-uul gani ko mo sige gyud kog tan-aw song naong ugnay mausab gikan karon duha ka oras gikan karon. Barang gid ni. Ah, delikado na medyo. Dapat na, ipakuha na, ipangonsulta ba? Sa doktor. Sige tanaw gid mo ni na. ba kay bisig na nagi moturok or unsa bay. Na! Patay. Ay na ipadugay ay ipatanaw na. Sayang kinasayang. Ipatanaw na. Isa di atraso nimo kang taluloy di ay. Anong gi daot mo ka? Sige, labtan nimo ba? Oh. Ay ut katong didto may. Karong rog istorya chan? Oh lagi katong didto may sa balay ni Roland. Gani. Ang amo matong gikuan gipugos mo painom. Yan itug-an sa siyang papa mo to karon palag kay na si mo bay. Sus pantog. Na. Pero ay mo kumpiyansa. Kay tanan tropa ba prat sa dahon ba daw na sa mo na ingon nila bay. Ani na lang. Mga nang pagpasaylo. Karon Ya, tama bito na. pabut-an-butan na lang tasugod karon. Ikaw pabut-an-butan ka. Oh. Okay. Tan ako. Na. Tay sa dahon daw tanan amigo bay. Na. Tulbaan naman ko sa makitabo sa kuwa bay. Log ka na sa gilid na yan. Amuloy! Uy, na, ikadi. Mali ka sa Ikan. Tamang pud mo. Soga pa rin, Mike. Ay ko gulit-gulit ba kay naglain akong lawas doon. Sa may gusto nimo. Ah, Chat, grabe. chat. Tawa ko na yung Mike. Chat. Lain gyud akong lawas doon naglain. Ano naglain mo? Ay ano ay kay ka pa. Ano sa dini? Kay naglain gyud akong lawas sa ikapon. Kasi mo kuan, inom, kasi mo Dili sa ko moinom din. Asa mo ka? Lakon sa ko kay napakoy importante dito ah. Loy, ay sa glakaw ba? Ay sa ba? Ano man? Ay sa dre. Sandig sa dre. Dili na ka ba? Ay, ay sa glakaw kay panglay. Kaon taron karne ba? Ay anong kaon do? Ano may bala si mo? Lahi pa yato. To ara niya. Oh. Sabi kani sila kabalo na ni. Ngano nga kung picture naman si mo tanaw ganina. Kuan mong good ni basta magsimba ko. Dapat naman yung taong taga ng blessing. Lagi. Ano din na? Ano na? Basta ako magsimba. So di ito barang. Di na. Sos.
Gunyer, may mga George. Nga gibarang ka. Dahil ka gibarang di. Ay, blessing ko, blessing. Sunod loy, pamahatag og kuan nimo picture. Oh. Iampo po ko blessing ba. Kami lang dapat picture semua. Saan man di man limong tingog ni? Namang na. Goy. Nanaga ba? Unsa man, Kami ang- naganom, ipa- dila ba? Ang ipatag na ba? Unsa ilong dan? Ikaw? Hindi na rami anak ba?